Brother Labadan sa usa ka Body of Christ sa Church of Christ, no? Church the Body of Christ. Church the Body of Christ. Iglesia ang lawat. Unsa man ko na dito? Oras ang ato. Simong Dili ba sa Domingo? Maayong sayos kagton kanyang tanan. Ako nagpasalamat ako sa tulumanon sa ni Trito Roble kay makasulti ta diri kuan ginagmay, no. Ako lang ditoon kay aron mataas ang panahon. Ako na lang ditoon nga kayang ako ang topiko nga akong ikuan kaning bunyag o bautismo. Kay sumala sa Biblia unang nagbunyag og nabautismo si kuan si Moises. Kay naa mo ilang daghang mga kuan nga basta kuno bautismo tubig dili oy. Karon si Moises na bautismo mas tubig natuslob wala oy. Kaya ang nangatuslob nangamatay. Ana na siya, no? Oh. Umana na siya kay kani. Kuan man siya kay kuan. Ang gisugo mao na kapag kaabot ang sunod si Juan. Si Juan di pa unala na kang Kristo. Si Juan ang sumala sa Biblia. Si Juan nag-aagdara sa katawhan sa Israel. Tama na to siya sa Israel. Pero karon kay namay pati man naghanap nga siktar ng bautismo ng tubig, ang ako biblikan mo, no? Sumala sa Biblia. Wala pa tay kalabutan sa diha panahon ni Juan Bautista. Kay pag-abot gani ni Kristo sumalas bil wala pa gani tay kalabutan. Ano man? Wa pa tay kalabutan kung sa wala pa maula ang dugo ni Ginoong Hesukristo sumala sa Biblia. Nakaapil ta og kaluwasan sa pagkaula na sa dugo ni Kristo. Unsay giingon ni Ginoong Hesus mabasa det Mateo 15:24 mo tira nga ako gipadala alang lamang sa mga nawalang karnero sa banay sa Israel. Sa banay ra sa Israel wa tay kalabutan kay mo banay pangutana sa mga balik Islam nako. Nganong kapil-apil man mo dia brad nga wa man moy kalabutan. O tinuod na siya sa wala pa maula ang dugo ni Kristo. Unsa pa ka katunghuan? Kay kana si Juan ug atong basahon gaagdara na siya sa katawhan sa Israel arong madayag si Kristo sa Israel. Pagkadayag na gisumpay na ni Juan kay pagwali ni Kristo wala na nang Juan kay ginakob na. Unya sumala sa Biblia ang atong mabasa si Juan ra, no? Mayon mo si Juan ra ang gisugo nga mabasa sa Biblia. Kay kun pananglitan kami minsan nagpadayon ang bautismo sa tubig. Ang Church of Christ, Brad, wala day tubig. Wala. Ngalan ni Ginoong Hesus sumala sa Biblia. Na tubig pero ngalan ni Ginoong Hesus kidala. Oh, ngalan ni Ginoong Hesukristo. Kay sumala sa sugo og muka sa buhat 10:48 ngalan ni Ginoong Hesus sugo. Pag-abot na dito sa buhat 19 gipangutana ni Pablo ang nabautismuhan sa tubig kay tubig man. Nakadawat ba mo Espiritu Santo? Wala man gani may makadungog, makadawat pa. Mao tong giutrog bautismo ni Juan ni Pablo sa buhat 19:4 nga to 5 matay na o size ba. Mo na nga diha sa Juan 1:33. Nag-ingon diha nga ako gisugo pagbautismo og tubig. Kung pananglitan nagpadayon ang bautismo og tubig, di saon unta sa mga tinun-an ni Juan Bautista, di ba no? Pareho nato karon. O kinsay mo kan saon? Asa walay mabasa sa Biblia nga naay tinun-an ni Juan Bautista nga nagbautismo sa tubig ngano man wala suguwa. Ang gisugo mo ray mo buhat. Kanang giingon sa Juan, ako gisugo nya unsa man pangutana bitaw unsa man brad? Plural na o singular? Isa singular. Ikaw gabon niya mga tubig na plural na ron. Na kontradiksyon sa Biblia. Kay singular naman, no? Oh, nya plural nagbautismo naman imong parani. Kuan, Brad Joel Fernandez nagkuame nga ipangutanag dili ako yung bautismo ang ministro o karon ang inyong ministro ng bautismo magtubig. Naduha na. Ang imong gitubag ron singular. Basta na. Oh, karon plural man kay diha sa Juan. Si Juan ra nang sugo sumala sa Biblia, no? Mao na din ha akong atong basahon kanang buhat 19:4. Taas pa ba no? 3 minutos pa. Diha sa buhat 17 mao ni sugo kay kini ko si Juan misyon niya nga gihatag sa Dios pag una kay Kristo. Diha ra man siya taman kang Kristo natapos man eh. Ang pangutakin sa may misyon kang wala oy. Kung naakin sa gisugo, ang ilang gamiton kana dayong buhat 8, wala man suguwa sa Dios. Kay ang yunuko man mo nabutbuot Dios. Oh, ngano man wala man suguwa. Oh, tinuod na siya. Oh, si Juan pertin daghanang bautismo niyan, wa gyud siya saknita bisag kaisa ngano man gisugo sa bautismo tubig. Pero si Felipe kausap pa siya buti gisaknit gibadlong bahoy.
Anong bautismo maganda o makasugo? Unsa may sugo na impli? Pagwalig mayong balita pag-abot dito sa Asdod. Unsa gikuha nagbautismo ba? Nagwalig mayong balita. Kaya Ang pangutana gisugo ba? Sa Dios wala. O gisugo pirdi ko arsahon ako akong tiil. Kung naay makabasa nga si Felipe gisugo sa Dios pagbautismo og tubig. Pero wa magi makabasa. Wala. Wala. O mauna na ako ikaw kay diri sa buhat 19:4. Ningon si Pablo nag-ingon. Si Juan nagbautismo, nagpamatuo na ni Pablo sa bautismo sa paghinulsol nga nag-agda sa katawhan sa pagsalig niadtong moabot sa ulahi kaniya sa ato pa kang Hesus. Oh, sa tuba inyo sa katawhan lagi blad. Ang pangutana atong pangutana ng Biblia dili kay kitay mo to. Mo answer kinsang katawhan na. Mo nitong basahon. Buhat 3:24. Kinsang katawhan na? Hintil wala oy. Wala pa tay labot. Kaya asay mabasa nga ang mga hintil gisugo pagbautismo og tubig wala tahon. Oh, ana nako na. Ug naay ko andi timahon na to na. Sa wala pa unsay gingon sa buhat 3:74. Sa wala pa mo abot si Kristo, ha? Si Juan nagwali mahitungod sa bautismo sa paghinulsol ngadto sa tanang katawhan sa Israel. Israel wala may hintil pa ni. Kay wa patay kalabutan sumala sa Episo 2:13. Ang mga hintil wala pagi kalabutan. Wala pay kalabutan adtong panahon na. Nya karon ug nanay pagtong hintil wala gyapon. Karon apil naman ta kay naula naman dugo ni Kristo. Oh, diha na siya no. Oh. Sakto Nga ngano man. Ngano man nga giagda man ang katawhan ta Israel mo na itong pangutana. Ngano? Oh, Juan 1:31. Si Juan sa wala pa gayod masayod, no? Wala pa siya masayod. Wala pa siya makaila ni Hesus. Mao lamang nga mianhi ni Juan. Mianhi si Juan nga nagbautismo sa tubig aron ikapadayag si Kristo ngadto sa mga Israel. Mao na nga ang sugo ni Juan Bautista pag-agda sa katawhan sa Israel aron madayag si Kristo sa Israel. Pagkadayag na pag sugod ni Kristo og wali gidakop ng Juan natapos man sumala sa buhat Santa City tapos sumala sa Juan unsa na 14:25 13:25 mo na nagkahinapos ang iyang paningkamot wala may laing misunod may nagpadayon na po tayo mahimo no mauna na nga akong ika-1 kay diha sa kuan kanini ang 15 mo ni siya si Kristo miingon ako gipadala ngadto lamang sa mga nangawalang karniro sa banay sa Israel wala pa tay labot no sumala sa Matthew 15:24 diin kita doon na apel Episo 2:19 o Episo 2:12 nga 13 nagiyon kani adto ang mga hintil walay kalabutan kang Kristo. Wala man tay kalabutan. Nahigawas ang mga hintil sa katalingban sa Israel. Kining mga hintil mga dumulong sa mga pagigsaad mahitungod sa saad sa Dios. Og ginhi sa kalibutan ang mga hintil walay kalauman ug usab mga walay Dios. Apan naay apan. Pag-abot sa street apan karon binaagi kang Kristo Jesus kamong mga hintil nga kaniadto nahilayo karon kamong mga hintil di kapahiduol na pinaagi sa dugo ni Kristo. Mao na nga pag-abot sa pagka ula na sa dugo ni Kristo, dugay pa nahibaluan nga ang hintil na aday apel. Kanus alang pag-abot na ni Pablo og si Cornelio og si Pedro. Niingon di Espiritu sumala sa utama na buhat 11:18, uy, wala man day pinalabi ang Dios. Wala na pinalabi ang Dios. Mao na sumala sa akong gibasa sa Episo 2:13 nga kita doon natay kalabutan. Mao na siya kanang mao na ang sugo ni Kristo pananglitan og tubig nga nung sugo man siya dili man tubig ng Mateo 19:19. Busa panglakaw kamo og himua ninyong mga tinun-an ang tanang kanasuran sa pagpamautismo kanila sa ngalan sa Man sa Anak og sa Espiritu Santo. Naabay tubig diha wala may og tubig ug naay og tubig naduha ng bautismo unsay gingon sa Biblia usa ka Ginoo usa ka pagto usa ka bautismo kung napilunin mo ang tubig naduha kontradikso sa Biblia mo na akong ikapahayag ika-istorya no mo na siya nga sumala sa balang kasulatan napay ilang kuan maro mahibawan na ilang dawiran pod buhat 13 buhat 10:48 o 47 nag-ingon nga aduna bay maka-question na o kasalanta oy nakadawat ko no. Question kanagan question naka-eskwela ba yata. Kanang question gani mangita kag answer. Ang ilang answer diharap mo sa buhat Discorte City na unsa naman na mangita kag lain unsay tubag. Oh. Giyon naay nakadawat uba sa kuan Espiritu Santo sa nabautismo no sa tubig. Ang akong pangutana wala nakadawat.
gawas kan Kristo. Kung nay nakawat aha mabasa, wala may mabasa nga. Okay, salamat. Og daghang salamat ug maayong sayos kudton kanyang tanan. Okay, atong isunod